Tay, maminaw ka sa akong istorya. Una ako istorya nimo. Usa ka panghitabo dinis atong palibot. Uy, I'm serious. Serious lagi ko kaadyo sa akong istorya nimo. Wa pa gani ko na ho nagsugod og istorya imo na kong gipangunahag katawa. Majog mo katawa ka karon. Dahing palit og kok. Ja. Yung palit og royal. Pagkahuman og panginom sa nagpalit og kok og royal. One of the sales lady downstairs. Wa man nahurot sa customer ang giinom nga soft drinks. Habang nga ija magisunod og tungab ang botelya. Ay. Ang Bawal na nga. o bawal kung Punta. kanang bawal kung bawal sa tag-iya. Nan nganong mo inuman siya og salin? No. Uli. Nga pwede man siya nga mangutang, mupalit og naa siya kwarta. Oh. Unje nagsagol-sagol po ang iyang giinom. Ang duhat eh. Oh. Iyang gitangtang ang istro, iyang gitungab. Tinuod ito giingon sa manicurista nga yung inom ko nun manicurista po mas una pa ang panghitabo nga iyang giistorya. Kay ang nahitabo is mga pila pa man to kaadlaw, this week pa man ni nahitabo. Yung ingon ang manicurista nga, uy, kanang anong iinom man ka sa ako sobra nga kanang kuan man to, kanang ahon naman itong sobra. Yung tubag ba lamang po, asag di lamang, di man tuhugaw kay ikaw man. Nagtuumi nga, ang wa na niya buhata sa uban. Ay, ba po nahitabo naman mga 4 days ago. Iya man gibuhat. Bantog ra ang mga botelya din way mga sobra. Mga sinaw ang mga botelya din ha. Kaya ija di ang tungabon ang sobra. Oh my goodness. Usikan siguro. Usikan or ija ka ulit po lagi ka ha. Oh my god. Unja nan matakdan si TV o maging anak siya pirme. Na jak dugay naman na siya nagserbisyo mga almost 2 years na kasi dugay na siya nagbuhat sa ing anak. Maibugon jud siya. Maibugon bisan maka